Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 16 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 12, versikulo 14 ngadto sa 21. Unya nang lakaw ang mga Pariseo ug naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Nakamatngon si Jesus may tungod sa laraw batok kaniya, busa bibiya siya niadtong dapita ug mikuyog kaniya ang daghang mga tao. Giayo niya ang tanang masakiton ug gidid-an niya sila pagpanugilon mahitungod kaniya. Nahitabo kini aron matuman ang giingon ni Propeta Isaias. Ang Dios nag-ingon, "Ania ang akong gipili nga sulugoon, ang akong gihigugma ug gikahimutan. Kaniya pakunsaron ko ang akong espiritu ug isang niya ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawhan. Dili siya makiglalis umusinggit umuhimog masaba nga pakigpulong sa kadalanan. Dili niya balion ang bawog nga bugang ug palungon ang makaaw nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya ug siya'y mahimong paglaom sa tanang katawhan." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.